Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko niyo sa pangan nga Liza, 50 anyos na ko. Kani ko usa ka OFW, pero karon nagnegosyo na lang ko og buy and sell. Itago na lang ang akong address diri sa Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit na kong yuta og napatukod nga bay sa akong kanhing kaipon nga tiguang nga 30 anyos na ang among gap. Buwag manggod midaan sa akong bana, dihang wa pa siya mamatay. Diin, may upat ko ka anak niya. Maong gikarelasyon ko ning usa ka tiguang. Wa man unta may problema dihang nag-OFW pa ko. Pero diyang niuli na ko for good, diha nami nagka-problema nga nag-ipon na migbalik. Aron inyo isabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dro, muadto sa ko sa ilang Wilma ha, kay birthday sa iyang apo, giimbitar ko. Ato mo makita sa imong laki. Unsa, Pedro? Ayaw na lang na panahid ni mo nga muadto ka sa imong mga parintilisa. Kahibaw ko nga, laki ang imong pagkikitaan dito. Ay, naunsa ka naman in taon, Dro, oy. 13 na takatuig nga nagtipon. Kabalita bagod ka nga ng laki ko? Kasi ba, hibaw? Kita na hibaw. Kung karon may laki ka na. Dro, kung man laki pa ko, kaniadto pa unta, sa layo pa ko nimo. Sa didto pa ko sa gawas sa nasod. Karon na hinuon nga niya, nagbalik na tagtipon. Ayaw gud pag tiningguang da, Dro. Kaya mo rin rason nga may laki ka na. Kay tiguang na ko. Ay, nimo Pedro ha ka. Kapoy, ba na silos-silos nimo nga way rason, oy. Tiguang na ko, Dro. Wa na ko'y, angay kay wa na sa mo punit na ko. Ayaw na lang tana. Katarogan na mo aron na, dili ko magduda. Ay, nananatan. Aron di ka magduda, ubanta, kuyog ta. Ibaho ka nga maglisod na kong lakaw. Mao na diha. Nyaon sa may mong buti pasabot. Kay maglisod ka nas paglakaw, iunong sad nako ang akong kaugalingon nga bagapos lang ko dinis bay. Dili na sad ko makikita sa akong mga igsoon mga pariente. Ay, kapuya biya ning pamuyuan na to, Pedro. Oy, magbuwag na lang ka ta. Unsa? Di na ko kaantosan ng kinaihan ni mo, oy. Sige, silos. Magbuwag na lang ta. Maglain ko puya. Lisa. Maubalis, ha? Uy, yun niya. Sigurado na ka na imong desisyon. Ay, sus, Wilma. Kapoy nagsabot sa tiguang, oy. Lain, nakikinaiya. Nausab na gyud siya. Sabtunon na kaayo. Napay-usahay, nga kundili lang may magkadungan ng kaon, mag-wild na. La. Mamuak sa among mga butang. Uy. Na, mo di na ko kagwanta, eh. Hala. Nya, asa man ka? Ay, mangabang na lang ko akong kapuyan. Namuray, gidangat ni mo. Ikay nagastoan ng bayad dihang nag-abroad pa ka. Unya ikaw hinoy manao. Ay, ang mansad kung siya akong palayason. Ako na sa mamahimong dautan anak sa iyang mga anak. Unya, ang imong mga anak? Si Karen naman lay mag-ulian diya na mo. Ang akong kamanghuran nga nag-eskwela sa Tagbilaran. Ang uban na narbaho naman. Ug tagsan lang sa muuli. Pwede ra gihapon ug adto sila muuli sa among bay. Kay ako amang yun ng bay. Kay bisag nagtipon pa mi, sa ako am ng panganang yuta og bay. Kay mas dako man kog gasto ana. Ako agit na. Ay, gusto lang na akong maglain. Kay di na ko kagwanta sa kinaiya sa tiguang. Kini nga akong kaipon nga tiguang, di ko mabalaka kung akong biyaan kay pensyoner man ni siya. Principal man ni siya kani adto.
Murag gusto na sab tingali ang 13 ka tuig na kong serbisyo niya. Kay ning nagkaedad na sad ko, gusto na lang sad ko og malinawon nga kinabuhi. Malinawon nga palibot. Kapoy nakaayo ng away-away. Maong naglain yun ko. Nag-abang na lang ko og gamay nga bay nga ego sad nga makabadayon ko sa gamay na kong negosyo nga buy and sell. Pero ang akong mga anak, sa among bay paghihapon ni Pedro magulian. Naabaya sila yung mga kwarto sa maong bay ug naa pa ang ilang mga butang didto. Onya, ang akong anak, naabot na siguro siya sa bay. Kay ingon man to nga muuli siya gikan sa tagbilaran. Hello, Day, Karen. Ma, ipausap lagi nila ring bahay na to. Ha? Kinsa may nagpausab? Sa Jema ko, no? Ang anak ni Tito Pedro nimo nga doon na nay trabaho? Uy, nga ano gutang nagpausab man sila sa bay? Ngawa man ang hid nako, nga ako man ang bay. Gingnan man gani ko niya nga wala ko nung tailabot ining baya. Unsa? Nayabag siya? Nga ako may nagpabuhat anang baya? Ako sa nang pinalit ang yuta nga gitukuran na sa ako ng pangan. Maumang ko nagiingon ni Tito Pedro. Ay, nayabag na ginantiguwa nga. Ingna, nga mo anak ko diha. Magilis lang ko. Paabot ako diha. Oh, ano na may pauli pa man ka? Kay giyonsan ninyo ang akong anak din eh. Nga nung giangko naman nimo ning bay og yuta ha, Pedro? Okay, ni kanaog naman ka ining baya. Unsa? Dugan sa imo nga pagkanaog ining baya, wala sa kay labot ining baya. Oy, ayaw ko giingna ni ana tiguang nga ha. Oy, tiguang ka na Pedro oy. Ikaw mismo na sayod nga mas dako ang akong nagasto ning baya nato. Sa akong pagka-OFW. O kining bay, nakautang pa ko ini sa cooperative aron lang yun ni mahuman. Unsa ragoy natampo nimo aning baya, Pedro? Ni counterpart lagi ka arma po'y ana ni natong baya. Pero, pila raman to? Maskin ang kuryente og tubig ani-ani sa ako paganing pangan. Basta! Tay, ako na ning baya kay nanaog man ka. Di na mahimo, Pedro, oy. Wala kay mahimo. Kay, gipabuhatan ko na ni og papel nga wala ka na'y labot ining baya og yuta. Kay wa ka na. Gibiyaan ako nimo. Nga may kanaog ka na ining baya. Unsa? Diligid ko kadawat sa iyang katarungan. Nga kay ni kanaog na ko sa among bay, wa na ko'y labot ini. Unya, nagsige ra ba og pa-renovate ang iyang anak sa akong bay? Ang akong mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana, 13 mi katuig nga nagtipon sa tigua nga pensyoner. Nakapundar mi og bay og yuta, pero mas dako ang akong gasto niini sa nag-OFW pa ko. Og nakapangan pa ni nako. Pwede ba gud nga ang kunon lang ni sa akong katipon karon nga nagbuwag na mi? Ikaduhang pangutana, matud sa tiguang kong kaipon, nga kay ni kanaog na kuno ko sa among bay, kay nag-abang naman lang ko og laing bay, kay dili na lagi may magkasinabot, wa na kuno ko'y labot sa among bay. Pwede ba gud na? Ikatulong pangutana, sa ako nakapangan ang bay, yuta, suga og tubig. Pwede ba gud niyang makuha sa dakong kasayon og ingon lang ini nga wa na ko'y labot sa maumbay? Ikaw pa to katapusang pangutana. Ang iyang anak nagsigi og panindot sa akong bay kay lagi ilaha na ning bay. Og simba ko usa ang mamatay namo. Kinsa man ang angay manag-iya sa among bay? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Lisa.
Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og akong tingog today. Ako ang mohatag ninyo og tambag tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal og mga personal, emotional nga mga pangutana. Ipadagi dayon na inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account. Kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad gyud nga ipadala ninyo sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Napa man padaron sa postal office, napa man post office. Kinsay gusto magpada din ha, natay address ha. Pero I know convenient kayo nato ang email ug ang Facebook account nato. So pwede ra gyud, up to you guys. Among hangyo ni Dr. Obra, paybaw ag taga-asa mo para makibaw mig asa dapit na gyud naabot ang akong tingog, akong golden voice. Asa dapit ta kay huy, atay mga letter sender nung naarabas gawas. Kay maminaw ba sila sa ato ang YouTube channel, ato ang kini ang Akong Suliran nga DYHPRMN Cebu, no? Nga Facebook page. Mapaminaw ba yata din ha, no? Kung di makapaminaw live inarong orasa sa ato ang radyo, pwede gyud maapas ra gyud na ninyo paminaw ang ato ang programa. A big shout out and a big thank you sa ato ang mga spinner, writer, ato ang director, ang audio nga editor, tuang mga scriptwriter tanan, atong mga artistas kahanginan nga naghatag og kinabuhi sa inyuhang mga suwat nga gipada diri namo. Thank you kaayo. Pasalamat sad ko guys. No, sa sunod lang gyud nako i-mention ang kanang mga mo like, mo greet pod nako. Thank you kaayo for always liking o greeting kasi mawa man to asa man to sila. Ako ba ning gisubay og kinsay mga mang-greet nako sa ako ang Facebook account kay mag-thank you pug ko ninyo gyud, no? For all the likes and for all the posts ninyo sa inyong mga greetings, be. Akong tan-awon kinsa ning mga nag-like og mga nag-follow nato, no? Sa ako ang Facebook. Kisa man ni siya si Delia Cañete Bation. Yes, usa ni sa ato ang mga avid fans and avid nga mga likers ug listeners. Thank you kaayo kanang mga mag-react sa ato ang mga post nga legal sama ni Lourdes Mendez, si Maymay, si Kap Patricio Soco, no? Magpasalamat ta ana nila sa ilahang pagpaminaw sa ato ang programa o comment sa ato ang mga posts, no? Pasalamat kaayo me. Thank you kaayo ninyo for liking and for following. Kitsa pa maning mga great derebe tan-aw na to. Si Emelda Barbarona. Hello ma'am, kumusta mo? Ug si Mela GV. Anyway, ang ato ang letter sender karong adlaw kay si Liza. Si Liza, 50 years old. Before, speaking of OFW ni siya before. Pero naana ni si Ma'am karon, si Ma'am Liza karon sa Bohol. One of the best islands in the Visayas, Bohol. Unya, legal maning iyahang pangutana kay nagpatukod man ni siyang balay sa iyahang kanhing kaipon, no? 30 years ang ilahang gap kay buwag manggod siya daan sa iyahang bana dihang wa pa siya mamatay diin may upat siya kaanak, no? Iyan ning gikarelasyon ang tiguang, wa man unta sila'y problema katong nag-OFW siya, pero pag uli niya for good dinha na nagka-problema. Pag-ipon nila balik, actually diha gyud na magka-problema usahay, no? Kay siguro ang distance tungod sa gidugayon pod nga gilayon, kay naman ni pension, no, ang iyahang kaipon kay unsay tawag nimo ani, principal man ni siya adto. So pero di sa ni siya ganag-away, pero murag nagkaaway-away sad gyud ni sila. So anyway, 13 katuig na sila nag-ipon sa iyang tiguang nga pensyoner, nagkapundar sila balay ug yuta, pero mas dako ang iyahang natampo na gasto kay nag-OFW man siya. Unya nakapangan pod na niya, pwede bagod nga ang kunon lang ni sa iyahang kaipon karon nga buwag na sila. Of course dili ang ato arabang balaod kung kinsang nga nakabutang mo'y mahimong tag-iya gyud anang yuta, dili gyud pwede nga lain-lain or lain ang manag-iya ana, dili, wrong, no? So di sad kaniya basta papahawaon kay iskaw may mas naikatungod din ha, imo man na
og di sad siya pwedeng mangangkon ana. May pang makighusay lang siyag tarong, musubadag tarong, no, kung pila gyud iyang natampo, mura na yabahin. Ikaduhang pangutana matud sa tiguwang kong kaipon nga kay ni kanaog na kuno ko sa among balay kay nag-abang naman lang ko og laing balay kay dili na lagi mi magkasinabot, di na lagi sila kuno magkasinabot, wala na kuno siya ilabot sa ilang balay, pwede din na dili gyud. Ngano ang atong basihan sa pagpanag-iya kung kinsay na rekarehistrong pangan maoy tag-iya. Sangan nga wa na dinha nakarehistro, aw malas ka kuya. Ang tag-iya ana si Lisa. No, so ay paghinawd-hawd kay kung mo file tag ejectment papahawaon ka na dili na gyud. Ikatulong pangutana sa iyahan nakapangalan ang balay, yuta ug suga ug tubig sa maong balay. Pwede bagod na niyang makuha sa dakong kasayon ug ingon lang nga wala siya ilabot sa inyong balay, dili gyud, no? You have a better right because naa sa imuha nakarehistro. So mas may pag imo siyang klaruhog surya, imong papahawaon didto nga ikay musud didto or unsay imuhang plano anang balaya, so wayig pakighusay kay kung dili wa gyud mag-file gyud tag ejectment ani kay pwede gyud nato siya mapapahawa legally. Ikaupat ug katapusang pangutana, ang iyang anak nagsigi og panindot sa iyahang balay, no? Ang anak atong iyang kaipon kay feeling owner man, no? Iyahang feeling siya ni tag-iya. Simba ko usa mamatay. O simba ko usa kuno nila mamatay. Angay, kisa may angay manag-iya ng balay. Ang manag-iya gud ng balay ikaw. Kay like I said, ikaw may naka ngaan ana imo man ang balay. They will have to prove nga naa sila'y natampo anang balaya para makaingon sila nga co-owner sila sa yuta anang balaya. So, anang balaya, no, co-owner sila anang balaya. So, ayaw og ka, balaka, no? Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw. Istro, wa sila'y proof, di nila ma-question, they have to go to court to question it. Unya, why court order? Nga moingon, nga dili imong lolo mo'y tag-iya, dili gyud na nila ma-question kay natituluhan naman. Okay? Ikatulong pangutana, dili gusto ang anak sa ikaduhang asawa ni lolo. Nga bahina ng akong mama nga maoy anak sa unang asawa ni lolo. Ug kami nga mga apo, makabuot ba siya? Nga gusto man ni lolo nga bahinan sa ming mga apo. Again, ngan nga ang titulo, naa sa pangan sa imong lolo. Ang balaod mo gyud nay respetuhan, maunay ilhon nga tag-iya. Unya, ang katungod inig kamatay ni lolo, makapanunod pamampud niya nang sa side nila, maapil lang mo. Kay tanan nga mga eredero sa imong lolo, makabahin anang yuta. Ni go through manggod na siya og redemption sale. Kay narimati man, unya gilukat na baligya na rehistro. Like I said, wa man ko'y papilis. Basta akong i-assume, the fact nga narehistro na sa ngan si imong lolo, legal og balido ang mga proseso. Okay? Ikaupat o katapusang pangutana, maong gustong kuhaon sa anak sa ikaduhang asawa ni lolo ang titulo kay iya lagi ko nung iprinda ang yuta na nasagtaning prinda sa inahan. Makahimo ba nga pangalan man ni lolo ug dili siyang inahan, dili kay ang makaprinda ra gyud, no, ang tag-iya sa yuta. Dili pwede mo prinda ang tao ug butang or yuta nga dili siya ang tag-iya, no? So, ang purpose ba sa pagprinda is mangutang ka, himuon nimong garantiya ang yuta in case di ka kabayad, no? So, need good siya and it's a requirement nga ikaw mo'y tag-iya sa yuta. Ikaw namrinda, ikay tag-iya sa yuta. Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.